mayong adlaw kaninyong tanan or mayong gabi kaninyong tanan sa kanang galantaw sa among broadcast karon. Kami nanuktok sa inyong mga malumong kasing-kasing kay kami tao na wala ng trabaho, wala mi kaon, wala kami kinangyo ninyo nga hinaot matabangan ninyo isang gamay lang pinansyal palit na mo bugas, bisag bugas ragod nga balikatan or kuan sinanduming platinum rice katura mo kinanglanong paliton nga mga bugas magkakaon lang ni magkakaon lang ni mabuhi lang mabuhi kung wala yung pandemic na wat ang trabaho kuha mo na loy aning dagwayo usahay ni magsudan na lamang mig kuan pork limpo usahay pork belly mao naman tungod sa kalisod namo di nagay mo inom og tubig kay ang among radyong imnon namon kada kaong magkaon royal ko hindi na mawala kay more may barato maluoy in taon mo please tabangin namin ninyo. Ngayong gabi, ako din si Aurelio, kini akong kauban si Bulantoy. Kami karon naghimo mi aning video para kami matabangan kay kami disudyog kaayo. Pangita palag bugas, wa na, di na may kakita. Kay di man na makita, paliton man na. Dayon, kanay akong kauban, kano siya, naisakit sa utok. Di mo maloyan na. Kita may kabuhian eh. Ako raman. So, ako trabaho. Kalit ragkuhan, usay po, mag-normal na po na siya. Ngayon kong sit, di ba mo sit po neron? Sit. Di ba balik utok? Up. Nya, di na mo maloy ana. Ngayon may ginabang, pero ka na iyang pagkatawa mo. Sakit ko na niya. Eh, tapta lang na ninyo kay inana dyan na iyang sakit. Ay, katawa pa siya. Inana dyan na iyang sakit. Ay, katawa pa siya. Hey! Tao, tinayin na akong tingog kay nami sa hotel. So, shout out ni Nick Glenn. Shout out ni Kenneth Reyes. Shout out ni LKS Vlogs. Shout out ni Kim Cruz. Shout out ni Bad Kitten. Shout out ni Juby Ann Humiwa. Then Lia. Shout out ni Lia Monet Corpin, ni Mary Joy de la Cruz, ni Lloyd Manlawi, o ni Libet Galang. Shout out! Mga rato mga kabibo sa gusto magpa-shoutout first din mga comments sa mga bagong video na i-upload. Mga nga mo i-shoutout. And please don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para updated mo pag nanan kung may bagong video nga i-upload. Mga rato mga kabibo, salamat. Always love you number one na ang taong milti. Bigo!